Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi katabal khuluda li da'watihi wa sajjalal baqa'a li syari'atihi. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun. Salawatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ay mantua pemagusin tanu saging ka iya uras tanu naging ka iya lima ka kelas siap kebudayaan manusia agu lima ka kelas si pihak kalipatan manusia. Hadis atigu Rasulullah sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khams wa yansawna khams yuhibbuna ad-dunya wa yansawna al-akhirah wa yuhibbuna al-mala wa yansawna al-hisab wa yuhibbuna al-makhluqa wa yansawna al-khaliq wa yuhibbuna al-qusura wa yansawna al-qabr wa yuhibbuna al-ma'siyah wa yansawna at-taubah. Nah, yun na ni pumagusay tanong aging ka iya lima ka kelas iya kebubayaan ng mga manusia na lima ka kelas iya ininduray nun niran pia kalipatan niran. Aya paganiro naging kutua yuhibbuna ad-dunya wa yansawna al-akhirah. Kebubayaan niran adio lang so dunia na pia kalipatan niran so alungan na mauri. Oy. Ginan so manusia udah bumakalusod si ikupuso yan so iman kalak para tiya si ikwala na kekuat din naging kaya dunia. Kelipatan yan din so kesanguran yan agiutos walungan na mauri. Ino penanan miya panutudu Rasulullah ka ayam mana na benar-benar na aya buliusan na so mukmin na gusto mukminah. Nah, dia ka iya kebubayaan ng mga tao di lang aging kaya dunia. Na swalla na pitiro iya na wa man kana yuridul harsa ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Aya manaw to na sadna ki atig wallah samia adin ayap kebubayaan yan naso patimutamukan sa giyang kaya dunia na ibu gaya mirun na dudun na mambu abanian kipantag umon o alungan na mauri ayaw na namiating bulun so kamapian si saging kaya dunia. Wa man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi. Sap manatigu Nabi, sap manatigu Allah sa miadenap kebubayaan yan so pangumaan kudiin na patimutamukan mga barandia kuwalungan na mauri na pagumanuman na meron agyang kuto mga barandia sa alungan na mauri. So ay mga to mga Muslim, mga Muslima na wala nga lang buso manusia ka upuon
daun matagu so iman naguyang ko tu akalak si ikwala na didin dua-dua na kelang koloban dunia kelipatan yang dina ngutuap kesanguranian nagiutus walungan na mauri nagiutu iswaga matanu agama Islam na danian rakau tu mampakibagakan ka pakai penggelebekian rakasud dunia aka na pakai penggelebekian kaswalungan na mauri ay amanan yan na danian untuk pakambaga kaa nadi ke pakai ibaya buat ko ang gaon naging ko tua dunia kami ni tamangka ko kapakaw mangkasi ko kubur na si isa mahsar si isa alungan na mauri na gito'y kailangan na sumu'min mu'mina na mabalansiyan ito mabalansiyan kadi pemangkepa kayo banget talikudi so dunia ka kamar na kakisampay ka kwalungan ka mauri way kakagya so mga Arab na tigyan na almalu qawamatul insan so tamok na giyuto'y beger o manusia natunay miya so akalay dagyan ka ya muhadaratan wa di kasi ikusampay kakagya dama penggustong ka oy dama penggustong ka na gitu ya mana na di tanong ibagak sa dunia tanong o okay to Islam na naupuno ko paron na si tanomira bing si ikwalungan na mauri mga simbol si ikwala amadakal para tiya si ikwala amanapanak mga amalu salih para si ikwala subhanahu wa ta'ala nagina pagupunta no mako dunia na ayabu manaria kekuang kaon na subuso miso surat sang Allah mahfud dinggo tu kelawanan kau pa makasir kaso upama na ipapaarang ko rizki sa iko manusia na di nagyamat o naka miskin, pobre oy nakagigitubas wallah muukor nagupapasad niyan agyang kutabagaan yung umali sa manusia na ginan di tanong pakalipatan sa dunia tanong di tanong pakalipatan sa walungan tanong mauri kakyaw nutan nakaagyan ko to akatiru Allah wala tansa nasiba kami na dunia di nga pakalipati sa umun nakasagyan kaya dunia nawabtagi fima ataka Allahu daral akhirah gulbeka nga bubunugang agay mo tuwa para kuwalungan ka amore na diutu ke pakai abang apakatul belaga diutu ke pakai ikadua sagi ang kota pitero unabiya didin dua-dua na pekau mako mga umatakan agi ang kaiya lima apa kebubayaniran abu lima pihak kalipataniran lagi ang kaya tingin na wayuhibbunal mala wayansawnal hisab kebubayaniran at tigwala so tamok naradun nagu pakalilipataniran so kapag magitong akiran ipagisiin kiranon sa alungan na mauri nagito isumumin na panggalubukan niya nagyang kuto akakuwas nagyang kuto tamok na isusumpatiano na ipagisiun ito sa alungan na mauri nagupong gito makapita ka mu'mina na miyakapas ka bupuong man ayamanan niya nasalin sa sakadar kaon kadid na pikiran ka sangot to abar kay pagisi sa alungan na mauri na nagiuto yapi anto na ukita na pagukita na kaon si saging ko to ako ang kasaging ko tan na niya natamok kakagiyang ka na natamok napisik si anwala titu kebubayan manusia
Ngayon, nainalo niyan sa Quran na wa yuhibbunal mala hubban jamma. Pemrak sa manusia. Pagkabubayaan ni ranating wala so tamok sa sampur na akabubaya. Oy, nay naman ito. Sampur na akabubaya. Nagi na. Nagito ba? Amay ka di kambulo ya mu'mina. Ana na. Miya peligro karo. Oy. Miya peligro karo. Kama ka makasalungan na muri. Amay ka. Dan kasunod aging ko taok ito. Aga matanong. O kapaning kawiyagan. Nana. Yung utuwa mana niya na maputiro ka sa alungan na mauriya. Ay, miya ka binasarakan sa tamukakan. Maagna anni maliya. Miya ka binasarakan. Dami ang guna ko. Kutamukakan. Kaya mana niya na miya ka binasarakan po. Na nagito isang umin. Ang galubukan niya nang utwa ka pa na mo. Nauba niyang pakalilipat yung utwa kipangingis inon. Si isa alungan na mauri. Kakagigil kaya manusia na ayad na kataon niya nun na sabab sangkot takap kububayain niya nung sangkot tatamok nabadi niyan nuto mipmulag. Oy, kaya naloy panuwala sa Quran na tigina alladhi jama'a malahu wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Oy, Piyani mo yan, naging kutwa tamok sa ayakataon niya noon na diniyan din mipumbulag. Sa dayon sa pakataman. Nagito'y so tamok. Nauding ka bulaga sa dunia, nabila ka niyan. Sa kanyang manipumbulag ka. Ay mananay na diri ka, ketatap. Na aya mapya na sumumin. Kalalan uto aki kawitian sa giyong kutua kapunatasyan na taman sa alungan na mauri na pagkagiro na guna. Oy, sabab sa giyong kutua pagkausaron si ikuagama. Pagkagiya suagama na danian man tiro ay balangon kaya pitero ay na waamfiku mimma razaqnakum. Gusto kanu ko Islam dalang ko Allah supad. Kung inirisky kan wala, kenapa niya pitero langon, ubus. Nana, gina. Ayaw mga na sumumin, na ayaw paratiyan niya nun, na yung kutwa tamo, na anto na iniba na kebubaya-bubaya na kaden, ugiin, na makapumbulag ka nung ad na tempo na makapumbulag ka nung na magaan nga nga kasasagatin sa dunia na magaan kaya ni rupaw na biya lagi do pulalakaw kaasyaga dan nakangamarimpo nga kayo na suminirong kaon lumika kaon na waraan na kadeke kenapa kau umbuling kamakadeke ka na pulalakaw kapman lagi itu sukipu pantagan nakako dunia akagaan yan na so sa manuto na di bu ayamanan yan na pagti na kailangan na dito no pakalilipatan ng apatiro no manusia mialapis o kaya panamok yan sa dimapia na mapatiro yan ang ita maagnaan ni Malia halakaan ni sultania ay darakan na kimakangiyag na sultamukakan. Okay, miya ka binasarakan sa kadato akan. Wakasabab sa giyong kutuwa, bigang sa kadato na. Ini pangarasi. Waya di diyo si iku sarwang. Sa iku, ayamanan yan na linding si iku agama. Na, kailangan na din kalipatan ay pagisir ka sa upat, kukapakaw mga sa mahsar, isaw na giyong kutuwa tamo. Anto na ikiya ko ang kaon, anto na ikiyaw sarang kaon, na mga dudaklo to question ka si isa alungan na mauri. Na ginan
ugiid na gupuon aya masuyan na Islam makapanamok nana sakay miya lalai miya sukat si kualungan na mauri di ka keraot to mga miskin ang mga barasimba kaya naman naging ko si isa kaya pa kau mau mga ansar na gusto sa mga muhajirin si ikong mga ansar sa Madina ay pananawa gusto kasedekah dari pa ka bugay sa mga muhajirin mga miskin siran so mga ansar na sira di pa ka bugay nami sumyong sira ko nabi tignan na Rasulullah na di miyaki ke kawas sa mga ansar sa kalapkap ke ko abalas di kami hirap pa kato natingo nabi panasbih kanu ko riyan ng mga sambayang parado miya nasbih sirama miya yung mga ansar na siwa iraman na sumyong sirama ko Rasulullah tignan na Rasulullah na siwa iraman natingo Rasulullah di na nakiso mga pipi amya makatamo di niyo kuraot mimulay sa masakit na sa kamiskin, hindi mimulay ka. Ana tubangan na miya katabang na sa kanada kitabang ka. Oy, di nga kuraot, basta si imiya tago ang tamok sa isaging ko tayo mananian na mu'min, o di ina ay mananian na mu'min na abara si lagi duga. Naginan, ay mananian na miya kaatod. Ikatlo, saging ka iya, gugudan tanong ang gagalima naging ko tay katalawa wa yuhibbuna al-makhluqa wa yansawna al-khaliq para ano mga manusia kubububay at yan naging kaya mga kaaden labi-labi so pagkanghiro na guna oy na pakalilipatan ni ranso miya nga dun oy ay mga na sumumin na kebubayan na kaso makhluk kay na lagi dumumin mapaparatya ya na kebubayan na ka pansukan na nakaayar kami adin kau to kebubayan na kasukad na ayar kami adin na nakagya kaya bubayaan ka na sa mga order yan, mga inisaparian na kusunod ka. O, kagyo ito man maana akap kebubayain ka sa giyang kutuwa. Ibarat to Allah, o di naging kutuwa pa man na manusia. Kaya naman ang utama manusia, kebubayaan yan, ang kutuwa dato yan. Nalangwa na tirunod dato yan, na pubunutan yan. Ini yang diinggulalan, so ini saparian na ini yang penggula-ulaan. Oh, ina na, gana. So, kabubayaan tanong din so makhluk kadapat kabubayaan tanong ay ni so agama na dito no pa kalilipatan na ay tara labi kabubayaan tanong na so Allah. So Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mga nanaw sa ayang ka kiyabubayaan, aya makalalabi. Na umaka sugata sububaya sa iku manusia agu sububaya ku Allah na wayang ka mapili na sububaya ku Allah na miya ko ang kasupers gituy ka kilew upama kayang ka mapili na sububaya ku manusia kay baratian na tigin na hula-hula ang kaini aging kaya haram nagyuto na pagkabubay kasi wala di nga mapungula-hula nakagiping gulaw-ulang ka na ayaw mananian na ayaw kami at tumuaging ko tayo mananian na manusia adiso Allah. Oy, nagito'y kailangan na mabaluitan mo mu'min hakiki titu-titu. Oy, ka ang tanwanan di mapaka buga ka naguditan no di mananian na ketimbang naginan so ayam anana na paraon ko manusia agu para sa ikwala ko kakibubaya iron kailangan na dita no pakalipatan kagupunta no pakalipati na piya kalipatan tanon niya sa alungan na mauri oy an hadis atigin al mar'u ma'a man yuhib so
manusia na ayam ibtilagu pedaian na sa kebubayaan yan. Na upama ka kebubayaan na kaangon tuwa tawa makasisilay na makaumakan sa alungan na maure na duka no. Oy. Na ayam marganon na ame ko kena ba mukmin na makapsendita karo na makapridui kanu sa alungan na maure. Ay, tiyan mana niya na lumisa ka pridui ro. Oh, di nga kekuan lagi kota pedeka, kerarangitan ka. Lagi gaya kata Allah, atin al-akhilla yawma idim ba'dhum li ba'din adu. So mga manusia minggi ginawa isa dunia para buku dunia menambah sa alungan na maure. Naso sabeud kirang usabeud na ridui usabeud. Oy. Kaino, nakagyami ko miya toyo kanya ni barat kumarata. Na miya ka umakan sa alungan na mauri, nagiti ko sa bapan, nakapakanaraka aka. Ay na makapriduy ka no. Ino ang toyo ka sa lagi dai. Oy, nana. Dito ay miya ka pia-pia. Naso, di ka no priduy sa dunia, na di ka no priduy sa alungan na mauri. Naandaw to ang mga tao, aya makuwang kaaginawain ka. Diing ginawa inaging kaya mukmin. Udi na sa mambu mukmina na sumukmin abubay. Kadika niyan kerawan rumi dosa dunia. Kau kulu ke sangari abu yana. Gemi tangannya. Na opo masuk para busa dunia na igira dia selangan dunia non. Miau duku. Nana ayapan sa alungan na mauri dika niyan kerau. Oi. Nana gitu pilihin tanu ay mana ini nak kebubayan tanu. Inggi nawa itanu. Giung ko to mape para tiaya diganian treduren sa giung kay dunia. Na dikan yang pentreduren si iku alungan na mauri kaaya mana niyan nakapanggunaan naka. Dia na nagiang ko tayo mana niyan na kabubaya iku kaadin. Nah, yang kalinipatan so kadnan ka. Opo nakalipati so kadnan ka. Na miya ako naka miya sopa ka nga katero at ina wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum. Ini sa parwalla uba kanu mabalo ya lagi dusirano tua pia kalipatan niran su Allah sa ayadin apia kalipatan niran nasu ginawairan. Ngayon, nagupong ka pakalipati wala sa alungan na mauri na ito na imiyaso ka. Asa ka niya ni muay munduro sa gimo to timpo masa. Nana, miya kapia. Itunda ka nga mga malaikat zabaniya. Na ada buta riar ka kakagi pia kalipatan ka sa dunia na pia kalipatan nga niyan rumamu. Kau to. Na kailangan nah, dita nung pakalipatan su Allah. Oh, dita nung pakalipatan. Kaantan nun niyan, di ka pakalipatan ni, si iku kapakaw matan si isa alungan na maure. Oh, kaya naman na ba piya si isa dunia. Naigiragiyang ko to, padaka na piya kalipatan kaniyan, na maumang ka sa giyang ko to, pamana kapipya iron. Dahil di ba natin naad na rangko niyan. Nakagiyang piya kalipatan kaniyan, na di kaniyang punukid. Oy, ba nalabutian ka? Nah, mga ibaratan na na so sa bapro na di tanong to pakalipatan. Ikapat kaging ka iya tutulan orason na tingin na kebubayaan ni Ranso palasiw na pakalilipatan ni Ranso kubur. Ay manaw to. Nadikan ni imbubalay sa mga pipi ang mga walay. Na uguin na saka, nakalilipatan na ka, sumatiw luga ka, tatagukaw na giyang ko ta kubur ka. Sisagyan ko ta lupa. Gito suali karamallahu wajha na miyatiruyan na pumumasakwat tigyan ko manusia.
ayat tiayu dia na sukam bebalai sa mga turugan na deden abanian labu ko walay niyan amat tirun asukubur. Oy. Kenapa dikepakai sukam bebalai sa mapia? Kaso Rasulullah na mialuin yan na aya mirunto miaguntong Muslim na sumiyakang bulay sa maluag, mapipiyaw na ginawa niyan. Tama na niyan na mala. Oy, adna karuman niyan ng nasaliha. Adna pagpagdaan niyan na mapiya. Ay mana niyan na daw ito ba walaw Islam? Ugid na. Kagi ini begir kau tu Allah na di ka kipakalilipat yagyang kaya di kitawan dia mag isa ulan-ulan, isa aragon. Namya pusyong kaon. Aginan sa kubur. Hoy. Aginan sa kubur. Na ikatinggasan. Upamaka si isa gyung kaya aragon, na ikatikan begita sa dunia kapag ang mga sikwalungan na mauri. Upamaka sanggi buraguna sisang ka. Ino mga day? Suwalain ka kusur sa gyung kaya dunia. Berau takong sa sanggi buragun. May ito ami paginataw mo. May ito. Dito sa bapa adun sikom yang una tempo. Mimbulay ang kutwa sa katawa dato mga Muslim. Siko lembah kalalan, siko pamana. Darpa mapia. Napia pipi-pipi anak tanto. Ini bida sa ikong mga palasyo. So kaya pasada niya nun. Nasiubuan yan so representative mga ulama, siubuan yan so mga mga dato. Namya kau masiraro. Pakagantay kay makaw masiraro na tingu dato sekariat tigyan na dato to na kapkili nga saging kaya turugan na permarma na kanaya tanto minibida na koreksyon nga ko na tiruang kay koreksyon niya na na pa kaya kumamalaka kakaya gitwi malaada to mga Muslim mayad na patiro nila na dinak ini lagi diyan pinakamapya na ba ini koreksyon da lagi di saging kay atimpo kaya ko mau masuk ulama diukribat na si Ahmad ibn Hanbal so miyaka atinon na tiguda to antong na ikoreksyon na yan tiruang ka natigi na dato na kaya bangad na naninaloy mapiyad na yan wida tigi na napaawing yan nanamya ka tulong-tulong suda to na patigin na adim siya paawing ngayon natigin na aloyang ka natigin na naman dato baganay ro natigyan koreksyon aging kaiyawalay na adna tempo na kugubaraya ando ka tigin tumiun sa walaya pimbulaya piyaka baga-baga banian na kepupo sa dunia ko umurian na keguba na dia nanti tigin paawing yan ay mana niya na kedebu kebinasa hanamya kapan ang udang sudah to kaya penara natigin nato nang utapi tero kay kadua natigin na naman dato tigin ang kaya pimbulay ka na tigin na mala koreksyon yan nasukir ko ng ganatan yan nalay dugo yung tero na putay ka dato oy nakagiya pinggid-dig yung kutuwa dato na mata-mata na benar mata-mata na benar wala miya si makawalaya miya natas oy wala miya si makamimbulaya banian pupusa ang dunia dah kaputay mo lagi na nagyatigin yung koreksyon yan lagi ito sabab bubalay tanun sa mga pipiya na di tanong mambudi ipanaragong balayin sa kubur tanong antong na ikapanaragong balayin nga sa mapiya ang buluya miya kauladulad ng buluya masindaw
nambulu ya sorbi surga napakapiaan so akidah pakadakalan sa mga simbak wala ako kito kinisugun wagama nanggala pagkatano sa mga amal saleh apa da mga naunaw niyan na lagi dugi kaya kapakaumatan si amalaman ay asimba amal saleh aya ang majlisul ilm oy mga padunaya na ginan kaya anto na ini ba na dita no kakalipat si kukubutan no dita no di mapanaragong bulay sa mapya kagupon na di ka mapanaragong bulay sa mapya nay naman ayasik sa sanapat ipuong ko kapag ingisir ikaw mong kara di ka makapas na magpunro so siksa nasa kabaya wala katini ayasik sa nagyang ko tamungkar usunakir ikadua na apoy ikatlong ng gumpit ng lupa, ikapat na nipay. Ha? Di ka niya di pangulibadan, napsiksangan niyan, tama din sa timaw maswal mga nangore. Daginan, pupuntan mo kayo di mapanaragong bulay namin, itaman tanong. Pupando pati nga manami ko, so panari sa mga lolo, tata, sinsiwata ka. Nami kong gunatang kairan na pagas sa kaniran sa lupa kakagiya, uba ka makalota binatang, uba ka mbaw na pukay tosiran. Nusla nirampan para madudusag yung buta lupa. Aw na nauda mi apa sa dekasan na dunia. Antay tiwagan ka. Si wata ka, si karumang ka. Si pagaring ka, si mga lolota ka, si mga ginawa ka, da. Sa kabu. Nana, pamikiran ka ginawa ka. Pamikiran ka ginawa ka. Pantag saging ka na nakapakabaling tanong si saging ka na naimanan niyan nakubur. Ikalima na sige na wa yuhibbuna al-ma'siyah wa yansawna at-taubah. Kebubayaan nila na tibu nabi sukap maksiat. Napakalilipatan nila suka tubat. Pakalilipatan nila suka tubat. Oy. Kakagiyang nga kagalubok sa maksiat naginan manari ini pagalad ko. Ayama na niyan na naraka giyang kutua ang galubog sa maksiat. Oy. Na sumamuso surga ini pagalan naging kutua kuan. Ato na ini ba na mga makari ipakagud pakabukal. Oy. Naginan nagupundar ka so iman takwa nanakubububay na kanan. Oy. Miya ka pepe tamang utod na kulaga ka na. Kapangantok sa sobistik ako kapangantok sa gastuwa. Sir kami rin sa malabam na miya kaysa na miya katutuna kami na tigin na mga alim na bumina ka kwa kaysa kanto kaysa sobistik kada balin yan. Tigin miya ino kumanda balin yan. Tigin na ini po na kanan ko miya di pira puluragun. Pagantok ako na di ako makasugat. Oy, na di tigin na balin yan. Natiga miyaginan manariso. Ini sa paranan ng agama. Oy, ini sa paranan mayamanan ng agama kakadusa na nakakandurmat. Oy, na mapya kada ka mo maraw ta kapatay. Tigin na insyaallah na gumin ka kun naki mga alim. Oy. Natiga miya pakadakal lang ka sukat tubat. Bapya kida da dusa nga na di ka ditubat. Tigin na piada. Di kinaway. Bapya da na di ka ditubat si wallah. Kaya mapiana so malay pangali da kalapis yan. Nanatigyan na insyaallah mga alim. Na gitu. Kebubububayan ng manusia aging kaiya. Ini sa parwagama kapanaraka. Dahil dugasina kebubububayan na ka. Yang anak asumpaw kebubububayan na ka. Oy. Yang anak
kapanguasa tamu kay mananian na makasusura na kebubai dan manusia kagaya mata tagun tentang mala syahwa nana gitu ya mana na mapiatan wakib ke di sana di tanong pakalipatan na di dadu ditubat tubat tanong si Allah ka ini subuyan kita no di tanong kumamala tubu ilallahi taubatan nasuha tubat kanu ku Allah sa katubat pure oy nana gina kau tubat tano na simbian wala agim ko tamara ta di tano dinggal bukan sa mga pipiya ha illa man taba wa amana wa amila salihan na yubadilullahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima ay di tabiati wala so mitubat nagu miarate nagu minggalbuk sa mga amal salih sa siyambi anun wala so mga galbuk yan mga rarata sa mga pipiya nami adin naman natigin na swalla na anto na ibina mamaapan na gumakalimuon gitu sabab ayaman niyan na ini subur ketanano ini subur tanwanan Allah subhanahu wa ta'ala atubatan api apan aya kagageda tanuron ada dosa tanu kau mangga dan tubat na makaku kasabalas nawa namian dosa nga nami ada oy tubat tanu sa taubatan nasuha titu oy naupuno kepakai na malalayo naging kunto dingga diikindu ay saging kunto Allahumma rzuqni taubatan nasuha qabla al-maut kaya Allah na riskin karakan so taubat atitu si kuda akan pankapatay ay mana niya nadakapan matay na piya ka taubat ka wallahu subhanahu wa ta'ala na ada ka sa mutwa siksa kakay piya ka taubat ka niyan oy na nagina ni tibulong saging kuto anto na iniban na kapakan dusa aso kapakan dusa na pagkabububay ang tanwanan bububay ang manusia pagina ni inilibid saging kuto pa na naraka pangatiian naging na nakambura dusa ap kebubay anu manusia na ay ni surga bang naging utwa ip kegud malu nga manggeda-geda igira manutwa subuh totoro nga apa genaw ka apa gebudas ka panama tenggaw na ip kegud manutu manusia maragen oh nama kau masuk puasa na igira dika mamumin na ya kesuai nagi buntal kan alay sa sayo dan sa kamanga katep manam ya kau maagi nga iya peningges oy nana gitu makari pamana kegud ka keregenang kawan oy igira manutu ang bagay ka sa zakat na keregenang wa kay nga kelebatan igira manutu ang voluntary ka ang bagay ka sa sadaka kay nga kelebatan na mga makari itu margen kegud ka oy nanana bebisin itu aya penugas jihad tugas na ruwa ko minita man ako na mga makari ito mga raragan ng galabakan na gitu ay manan yan na lad mabuo upaman na surga minita no si wala mamakaapas ka nuro bala-bala sa kan wala sa tanong utama na aqulu qawli hada astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.